Ako si Albert. Ginaingon, ang kaminyoon, hinugtanay kini sa bakos. Aron dili ka na mulingi ug magpatintal sa lain. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Pabayan na ako eh. Kailan mo nagtrabaho, job? Di mahimo eh. Wala ko na piling leave. Nagamit na nako tanan. Kung mo-absent ko ron, didaka ng akong sweldo. Luoy ko ni mo, job. Unsaon? Gi-breastfeed pa man ni mos baby Angel. Ato na nang ano siya, baby ron? Dong, nakauyan magod sa akong milk sa baby Angel, Albert. Luoy pod kayo kung dili na nako i-breastfeed. Para ako raman unta na ba? Amiw man ka, uy. Mas kaya ba ko ni baby Angel kung mututoy ni mo? Sabad ya, uy. Hilom di, Albert, uy. Unsa ka kung magguha ng tagyaya? Babysitter? No way. Yung naana sir kong Mrs. Albert, pero ang buat ay niabot yung gayo nga gibattle fade na mo ang mga anak. Sige ra mag-absent si Mrs. Good. Siya ang gi-promote na siya o diretso battlefield ang mga anak. Naana raman taon. Lisod kay pasabton sa Chubby, bay? Maluoy ko no siya ni baby Angel? Ba't no? Pero depende rin yun na sitwasyon ba, Bert? Ayaw lang po sa ang imong baby nga i-battlefield. Di man po siya musugot nga mag-homig babysitter. Ano ba? Ano na, Natural sa siguro eh. Wapo mo gagod. Siguro tuhoy sa ginagin mo, di ba? Pero ibatan o babysitter, sao na lang. Pakita. Unsa? Okay na ka nga magkuha tag babysitter? Oo, kaysa magsigi kog duka sa office. Ipatawag na ko ganiha sa mong boss kay naaktuhan ko nga natug nga nag-akbo sa akong table. Magkuha na lang tag babysitter, Albert. Good morning, Mom, Sir. Good morning. Oh, Ikay mo apply pagka babysitter? No, dili sir, oy, Ma'am. Ang akong BFF, si Marjorie. Hain man siya. Ugma pa siya makaani, sir. Ah. Kay kuan mo, nanangit pa ito siya na ako sa iyang babysitteran ba. Wa man gud siya sweldo. Luoy kay sir, oy. Nakapasa man gud ko sa gipost mo kuan ba diya sa cellphone nga wanted babysitter. Maungi ako aron pag-confirm. Hatagan ta mo og contact number ni Marjorie, sir. Aron kamo na yung magsulti niya. Ba? Igor makumitawang sa kong BFF, sir. Maayong buntag ni mo, Ma'am Juvie, Sir Albert. May buntag, Marjorie. May kay ni sayo ka, Marge. Makasugod na kakaroon. Okay, sir. Salamat. Marge, please, ampingin tong among baby, ha? Okay kaayo, Ma'am Juvie. Anad ako atiman og baby. Kay gawas na ako nag-atiman sa akong mga manghod. Mogid na akong trabaho, babysitter. Okay, may hinuon. Unya, manarbaho namin sa kumbana, ha? May kauban ka din, si Papa Paing. Ako siyang amahan, ug siya'y mo assist nimo. Kung unsay kinahanglanon nimo, si Papa Paing lay sultihi, pangayui. Okay? O sige, ato na mi Marjorie. Albert, tana. Ay, Sir Albert, sayo lagi kang nauli. Higa pabalik, Marge. Ha? Nakatugman si baby Angel. Magkapahuway sab ka. Ayaw lang, sir. Ni ano man ka, ikaw lay duk ni Baby Angel. Ato na lang ko sa gawas. Kung mumata siya, tawga lang ko, sir. Ayaw na pagawas, Marge. Ha? Higda lang diha sa katre. Tupot ang tulo ni baby Angel. Unsa, Sir Albert?
Mga higala, aniya ang mga mensahe. Nakita man tanong ko sa Albert nga sayo ni abot. Dito sa mas kwarto pero wa man mo gawas o balik. Tu abyaso si Marjorie nagtupad ni Baby Angel nga natuo. Murag, bida no, bastos ko gunahuna da. Di maayong hatagan akong daotang kaulugan si Albert o ang babysitter. Oh, oy. Albert, sa'yo na pod kang nauli. Lain ba mati sa akong lawas, papaing? Labag kay kong mo pahaway lang sa ko pa ha? Yamatra. Pero minanang yung sa'yo pa uli ni sa Albert ay. Sige lang siya under time. Kiin ki. Kay ngano ka. Hiluta lang ako agtang Marge. Labad mong kayo ni. Okay na, Sir Albert. Natuog pumansad si Baby Angel. Salamat Marjorie ha. Sige na. Hilutan ako. Please. Pero may nagyuda. Kung makasod na galis silang kwarto sa Albert, di na kinubalik o gawas. Di na ni maayo. Panidaan ako sila. Magpaduol ko sa purtahan sa kwarto nilang Chubby o Albert. Anak Marge. Ay, daan pagyog ko. Doon na sila gibuhat nga di maayo da. Pita. Ay. Gusto na Marge. Gusto na. Gusto na ko na ay. Salamat ha. Bida, pasalamat ang kanahan kong umagad. Marge, mama ka ba? Daga pa mo ko, Sir Albert. Wala no? Tubag ka lang ko. Oh? Pagtubag. Bakit? Marjorie, mama ka ba? Bakit? Patutuya ko ni movie. Oo, kadakang dako. Urbida, sultihan kong anak aning kalakiha. Misali ko ni Albert papapaing. Nag-joke ra tingali siya kang Marjorie. Joke ha? Kanang mututoy, joke din na Marjorie. Bitaw po no. Dagago na si Marge. Unya, naa silang duhasod sa among kwarto. Pasag nilang papapaing. Mangita kong paagi. Sir Albert, pasig masakpan ta ni Sir Paing o ni Ma'am Joey. Ayaw ka bala ka. Ayaw kadlok. Wa sila ebidensya nga mao ni atong gibuhat March. Ubuha man ako kisulo ba? Uyaw sa man. Mo dinay pa mong duha. Ma'am. Juvie, let me explain. Explain! Kabaga ko ni Magnaong Albert! Og ikaw, Marjorie! Ma'am. Adukon ka! Kabata pa ni mo niya ingon-ini ka na nga mura kag babaeng bayaran! Layas! Layas, Marjorie! Sorry, Ma'am Joey. Nabukog ko. Wa ko makatingog. Wa ko magdahom nga nagpa-install di ayog CCTV camera si Juvie sud sa among kwarto. Caught on the act sa CCTV camera. Mga ito mga kasama ang kaagi ni Albert dinhining tulumanon. What's the style? Caught in the act sa CCTV camera style.
Kini maong sugilaron gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera dalit sa RMN Drama.